Pangigsuon sa Hesus sa ato ang Ebanghelyo karon, misulti ning maong sambingay isip iyahang tubag sa mga Pariseo sa ilahang pagsaway kaniya o pag-abi-abi sa mga makasasala. So unsa man ang mensahe para nining mga tawhana? Ang magulang nga anak nagrepresenta sa mga Pariseo. Silang tanan sakto, sila nagsunod sa mga sugo sa amahan. Sigon pa sa gisulti sa magulang nga anak, sulod sa daghang mga tuig ako nagsilbi kanimo ingon sa usa ka ulipon, ug wala ako makasupak sa imong mga sugo bisan makausa. Sa panahon nga ilang nakita si Jesus nga miuban sa mga sala ug miabi-abi kanila, sila nagbuhat parihas sa magulang nga lalaki. Nasuko sila, nagsilos ug nag-akusa. Sa ilang gibuhat, gibutang ilang kaugalingon nga usa ka pagpalayo nga midumili sa pagsulod sa balay sa amahan. Ang amahan sa Ebanghelyo nangaliyo po uban sa magulang nga anak nga musulod sa balay, nga malipay siya, maluoy ug mabi-abi sa iyang igsuon nga miuli. Ang manghod dili angayan sa grasya, ug mao kini ang manindot sa grasya, walay usa kanato nga takos ug angayan niini. Ang Ginoo mihatag siyang grasya kanatong tanan. Kitang tanan gitawag aron modawat ining maong grasya para sa atong kaugalingon ug ipaambit kini ngadto sa uban. Pwede ba nato pangutan-on ang atong kaugalingon? Aduna ba'y mga tao nga dili nato mapasaylo? Aduna ba'y mga tao nga masamo kita sa pagpaambit sa atong grasya? Ang manghod nga lalaki gikuha ang tanan niyang kabilin ug mipahilayo sa amahan ug sa ilang panimalay. Giusik-usikan niya ang iyang kwarta, ang iyang bahandi nga nakuha, parihas siya sa nawalang karnero. Siya nagpahilayo. He went into his own exile nga gidala sa mga kalibutanong kalipay. Mga igsuon kita usab mitalikod sa amahan sa panahon kita nakasala. Kita usab nagpahilayo and we make our own self-exile. Pero si Jesus muanhi aron pagpangita kanato kung kita maminaw sa iyahang tingog ang tawag sa maayong magbalantay. O kini nga sambingay paralel sa istorya sa nawalang karnero nga mausab ang gisulti ni Jesus ngadto sa mga kobrador sa buhis ug sa mga makasasala. Ang magulang nga lalaki ug ang Pariseo kabahin sa 99 ka karnero, while ang mausikong anak na prodigal son nagrepresenta sa mga sala nga nagbasol ang usa ka karnero. Sa panahon nga si Jesus nakaplagan ang makasasala ug siya nagbasol, iyahang gisungay ang mga sala sa iyahang abaga o ginala pagbalik ngadto sa panon. So mausap ka na kita, no? Sa panahon nga ato ang giangkon nga kita makasala, daghantang mga sala nga nabuhat batok sa Ginoo ug ato ang hinulsulan ug mikumpisal kita, then mausap ng panahon nga kita gisungay ni Jesus balik ngadto sa daghan, balik ngadto sa panon. So mga igsuon, ubanan miingon si Jesus ngadto sa iyahang mga katabang kauban sa balay ug sa iyang magulang nga anak nga ubanan ninyo ako sa kalipay kay akong nakaplagan ang nawala kong anak, ang nawala kong karnero. Diha sa basahon ni San Lucas chapter 15 verses 6 to 7, siya nagkanayon. Iyahang dapiton ang iyang mga higala ug silingan ug muingon siya kanila, maglipay kita kay akong nakaplagan ang nawala kong karnero. Sa ingon usab niini sultihan ko kamo nga mas dako ang kalipay dito sa langit tungod sa usa ka makasala nga maghinulsol kaysa 99 ka tawo nga matarong nga wala magkinahanglan nga maghinulsol. So kini nga sambingay makaigsunan sa iyang masrikong anak
It is a conversion story, usa ka istorya sa pagpahilayo o pagbalik. Nahilayo siya sa iyang pagkatao o sa pagpaminaw sa tingog sa iyahang konsensya. Iyahang nadunggan ang tingog sa maayong magbalantay diha sa iyang kahilanman ug nagtawag kaniya nga mobalik kaniya. Sa matag panahon nga mukumpisal kita misalmot ug miapil in this ministry of reconciliation by accepting God's forgiveness and grace. We are lost and Jesus has found us. Kita nangawala pero kita nakaplagan ni Jesus. Mangutana kita karon sa itong kagalingon, unsa man ako ka mapasayloon ug unsa man ako ka maluluyon.